Gibutyag ni City Mayor Lorely Pacquiao nga klaro og lig-on ang kasamtangang ordinansa nga nagtudlo kung pila ra ang bayronon sa mga pasyente labi na sa mga pampublikong ospital sama sa Dr. George Periyeca Hospital. Matod pa sa mayor, dili mamahimong ipatuman ang zero balance billing sa mga pribadong ospital tungod sa limitasyon sa kapasidad sa lokal nga kagamhanan. Apan padayon ang administrasyon sa pagpaningkamot nga mapalapdan ang coverage sa no balance billing program aron mas daghang katawhan ang matabangan niini. Ang ato ang syudad aduna, ang ato ang sanggunian aduna existing na ordinance kung pila ang taripa nga ma-avail sa ato ang mga kaigsuonan. Syempre makita nato no maluoy ta sa mga tao nga nagapangayo og tabang, pero yun lang lagi dili gyud kaya nga 1 million imong bill, 500,000 imong bill is zero na to, dili gyud siya kaya. Pero kung royal ka hospital na sa pila ka milyon imong bill, basta taga General Santos ka, automatic zero gyud na. Yun lang sa private no, nga dili gyud nato mahatag nga maging zero ang ilahang bill. Iyang gipahimangno nga ang programa dili maglakip sa mga pribadong ospital apan tibuok ang pasalig nga ang mga pampublikong pasilidad sama sa Royeca Hospital magpadayon ang libreng serbisyo alang sa mga kabus nga residente. Og mao kanang report gikan dinhi sa patrol kani si Bombo Iris Losarata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.